So karon nga video akong kitaon akong gwapa nga amiga nga si Vena. Yes, si Vina. Makita na siya ni Onya. So mo ato og Victory Monument karon. Karon lang ko nag-adto kay bago lang ko nag-out sa ko trabaho. So ako nga buhat. Magulat ko sila yung mag-adjust. Yeah. Tanaw na lang mo sa lugar. Taud-taud pa dyan kumabot ano ba? Mutuyok pa mong guni. I hope dili ko maaptag traffic dire kay paano ba Sabado weekend traffic na rin kayo dire bisag kadua din akong lag-lag experience kong traffic dire pero okay naman gyapon na dalan dire so magampog ko nga dili traffic para dali ako maabot kay murag layo pa mo atuan among laagan basta mawala ko dire simbag ko. Og sa dihang nga wala ako kabuluas ako ginaog. May gani na Google Map. So sundon lang akong Google Map. Hani Max. Ni mala ni. Abot rogid ko sa Victory Monument and mangita sa ko nila. Og tawagan sa din ako sila. Tara daw sila sa mall. And magulat ra ko nila dire. Vena! Kasi mo kakuan. Wala, nag-video na ko. Vlog. Wala ka na picture. Sige, video-video. Ay. Sa Ano ulo ba din ito ka ka itong camera? So, Lecture. si Alvin kay Rod Tomboy. Reunion sa Tako Isang Lambugan. may Reunion na sa Resulta sa kong amiga. Ihak iyan, no? Ihak yun. Lamin na kay kuglawas. Oh, Labi yan daw kayo sa glawas. Wala, lamin kayo. Nung kasi kaubad. Ikaw kabiga kay ka. Guys, pasensyain niya akong amiga. Kana siya, oh. Hindi na mo rin bumutang ibang vlog sa Facebook. Hindi mo transfer. Pwede Kita mo siguro. kita sa mga vlog. Kita sa mga website. Sa YouTube. Gentlemen, Charis Pimpinko. Wow. Tumboy mo dyan. Pimpinko. Sir, ako ni makakita ng artista sa Thailand ba? Taga Pinas. Yawa ka boy. So nabot na may Asiatic o dagan kay parang dire. Parang daw. Foreigners. Ay, parang din ah. Oh, parang. Yes, then si Alvin. Vina, uy! Vina! Lucky ka! si, si, si Vina, akong gwapa nga amiga sa Ay, Kulambugan. pakita na. Ubos, kaya namin kuglawas. Oh, diba? Oh. Kana na tayo ipakita sa iya karon. Ay, no. Kato na tayo ipakita kay modo sexy sa iyang lawas. Kani ako Bisaya ra, ani akong kauban. Gay in English na siya. Kaya Say hi, Kuya Rafi. oh, daw. This is our tour guide. Welcome to Bangkok. He's the one who accommodate us. Oh, di ba? The one who spent his time just to tour us. Ah. So si Vina aka Sarah aka
Charis, aka isa to isa? Aiza Sigera or aka Pu. Pu? Gabi siya maka... Yawa ka pa! Kalang walang kay lamig kayo. Gabi na nga sili na. Wow. Kahalang ba na oy? Makaya na ni mo? Lamig na oy. Imbis mga on tami ano na? Rog duwa sa bukam. Tondo. Tuno? Tondo o Tuno. tondo. Tuno. Nakita ang uy, wala ni bad gamay kayo na. Kuha na siya karang mangga og sticky rice. Diet daw ni Alvin. Ni Vena. Si Alvin. Ni Vena. Sorry, my fault. Maglisod na kong storya niya kay Inglesera na kayo. Speak English. Yeah. Speak English, please. Kuha ko mama. So, mao na among adventure diri sa Thailand karon and uban ako sa Palambugan. And thank you sa pagtanaw and gadush.